nag... Video, grabe eh. Kuhaan din siya. Vloggers ka. Dab TV. Dab TV. Subscribe ako ha. Yeah, thank you dahil pag-subscribe dahil mo ay. Saan ba dahil na? Hala, ito big hermits. Ayaw, kasi pinatayron lagi na. Ay, kailan? Kulpa ka day! Stop ka day! Labalord eh. Ay, nagkakagaw to. Ganun Maria ka ron. Basta yung bag mo. Ipaluyo. Negros na mi day! Hi sir! Welcome to Dad's TV! Uli na. Para kita na po. Shan! Daw namin ni Gross. Grabe ka, hound! Grabe. Dako magduto sa una itong isakyan Maria God, no? Walang kapino. Pwede padaplin. Pwede padaplin ka ho. Mamangpang tapi. Muli. Mubahirig ba? Padaplin. Sagay. Iyot yan. Tinaw kay day pero doktor ang yun kay Miss Iho. Imako oy kaduol ba ani makabot. Tinaw ba bay? Kanina di ikid na no? Oh, mapapaguyod ka sa pambot. Oh, pwede na ako magpagay sa kapila. Sa maniyo. Oh, dito. Tama, dili jud bas kuan mo kanang kung tanaman niya kanang pati ang panahon ba dili ang isakit ni no dapat yung pandag ko. Ah, gabi oy. Where is the sun? Wala lain ani. Wala lain kainit. Nas bibo dia day. Bibo ba? Birds! Layo-layo pag itong oh, magi pa bitag buho. River. Oh, hinay-hinay lang dito ya. Bahalag magtamang hinay lang dito ya. Madugay na rin. Grabe kainit. Walay lain init, Ginoo. Uy, gahapon init kayo ang panahon, no? Oh, inani buto init buto sa buntag nga pagkahapon kay uwan. Uwan. Uy, niwan sa kadlaw, magay pagkadlaw na to niya uwan. Lagi kanlaon. Na magmotor daw. Ha? Magmotor daw si Arlene. Gigi, kahos. Nabanig ko no. Pagdana pong asawa kay tabanon. Amo na dito diha Mariano tapanan. Mas nindot dito Pwede lang naman yung glass ba? Oh, both glass. Oh. Kita kayong paano ito kung truck. Tao sa luoy kay nihilag tao ng bata oy. Ang mami, mami asyang. Indot ka ba photoshoot dia?
Uy, grabe. Uy, sulit yun kayo. Oh, nana ba na? Oh my God. Salamat. Ay! Mo na nang dili sito mo ba? Dito ra kuan ba no? Yay ta tunop. Wa nay bato. Oh boy. Magday, pinapon sila dito. Ah, diri tapanan. Maliko pa sila diri oh. Pag mo nilang liguan ba nilang kuan? Nilang IV, di ano? Tapanan, no na. Mo na tapanan. Ah, dili ni mao tapanan. Ah. Mama, isong IV lagi. Uy, nindot man sa diha. Uy, nindot sa diha kaliguan. Tinaw. Dito po tapanan Maria, nindot sa siya. Hi! Say hi. Taray. Hi. Sa mga bata, uy, naligo. Diyos ko, kalam naman din. Okay. Kit pag gamay bin. Naliplo na kailangan. Oh, ganit. Mula mo igsuon. Dili po, dili na po managat mano. Ah, Sakit-sakit po. oh. Oh. Lagi? Oh, lagi oh. Ingon ato po dito mo. Gani ang mo. Takuan, kantabukon. Lalala. Ini sa gani. Lali ka po. Kasakit sa kuinit do. Oh, paano kayo tao ko? Walalay. Ang gunit yan. Mukhang matagapit sa sampam. Oh, Ha? ha? Uy, binuko. Tawa-tawa oh, tana. Grabe ay. Inani siya mag-drive. Dive na ron. Dive. Ano mga isda God, bibili na pita niya te. Ay. Oh, lang kay ko. Ay, masakyan ito. Ay, pagpapay. Dami mo dai. Wari man dai ka masakay utang ka. Sakay si Padilla, anana. Duhara sila. Oh. Ay, yun. Laya ko studio. Wow. Uy! Sige lang to. Kahadlok sa bawon. O balance sa day. Gusto mo kung bawon kini aki man to siya. Anana ang tanong kadaka o madano anana o. Oh. Katong dako pa to. Katong isakyan na to no. Dako pa man to. Mo na itapanan no. Mo ni tapanan niya? Oh, mo na ingon nila na grabe katungason. Tanawa ra gud ang dakong bungto dana. Diha mga disay di ba? Oh, diha lagi di juan ni tagam oy, diha lagi kuno siya mobalik na kay. Ganahan na ba kay kumana Maria? Tinaw man sa titig
dagat. Nato dito man. Ma, Kana o, magkara diya. ako ato ba tani agi tungas. Sama o na, tungas kayo o, mga bata o. Ay, grabe jud ay katungasun sa. O kalugsungon. Ay, wapata ka sa Buo River. Amo na no? Oo. Yan, mo to gipahunong mi diha kay picture, ma-pictureanan din na diha. Oh, mga tourist kay ana diha ikuan ba? Ihunong, kay ma-picture. Ha? Nag-live ka? Wala. Ana ta ato ba? Oh, diya ta nagunong, di nag-picture. Okay ka. Nagabig sa kita sa init no? Grabe. Ano siya? Ay! Buho River. Hindi ko ta mo rin kita nang kuan na to no. Sama. Ay, Oh, naman pero ambot na mahal man na riyan. Okay lang ka? Wala tanawa, naikuan. Langan naman sa ni pa anan. Ano na dati ha? Mura no? Kuan mo na nagkapkap sila na may kanang bako. Basi nay magkuan diya no? Basin. Lagabi ka layo boy. Sus ligid-ligid gyud agi ani masipyat. Masipyat ba? Ligid-ligid gyud agi. Init na. Ha? Init kayo oh. Init bita. Ang panagkuan. May panagkuan kag tualya di ay. Pandung. Gilang na koy, dipta ni Permina. Sakit ako nung kayang now. init na. Ay, sabunin na. Ana. Ana lang mo. Gapa na bitaw ka mo. Kaya, minsan ka na diha, no? Unahan naman na sa kuan. Buho, di ba? Buho na siya na part. Yan, dito. Asa man? Kulong na? My God! Ay! Gawin na kayo ni. Kurinta, day. Wala na tayo, abot na to deh. Mo ganing no kanang dili jud ka kumpiyansan bisag napakasakuan ba kanang magligo-ligo kuni ka divers. Pataka ra kag langoy. Amo na kinahanglan jud ay tour guide. Asa ka mo langoy? Asa ka mo dive? Hermit Scoop. There we go again. Ah, Sabado man. Oo. Ay, sayo pa mo. Lahat daw. Ala, salamat. Lingaw.
daw. Ha? Ah. Sa kuan sa gahapon kay mingaw kayo dito. Sa Rikli. Sige lang ko. Saman. Nagunsa ka oy. Nagkinig na, okay, wait, tumuray ha. Wasad kay biba sa kita padila ha. Sa tuyang gingon ay follow my dreams ha. Hello ikala, my god. Hermit Scoop. Nana mi Hermit Scoop, guys. Ha? Isa? Bani? Yung ato na rin ko sa lamig cottage, paningan na. Wala sa Dubai. Ay ano lang sa landungan do oh. Tawa oh, tawa. Bato din doon na. Balag init ay. Sige. Laban. Lakas inaw. Day na day. Doon na lang day. Kamay pagbuto. Grabe ka tinaw. Yeah, thank you Lord. Mana dia kanang butang ko ay malam na jud kay dili ka pwede na mulagpas ana. Awa, doon na lang kay Mariano. Aral mo. Nanay nag-message. Ina siya mo kay doon na. Pareho nang tao ka. Okay. Ang driver mo na. Dili na kanipuro. Wala. Siya mo na ibot ka diya oy. Bargo oy. Ay ano tao ka na nandiyo? Inaay ni Bill. Wow. Dili na kanipuro Arnilo. Wow, grabe. Siya. Napagdagbanig na po kabuok. Ay, nga okay na, munaog na mi. Dili na sari sabak na ko ya. Ay, karon pa sa reklamo na ako. Ang akong paa. Sabak sila ko alay. Oh, ang ginoo ko. Kaysa, saan? Nak, nak, nak. Apa sa dito? Yung cellphone sa nawa. Wala, usang sugit ko ni Ani, oy. Nani ko. Dahil, iputang ka na, day ba? Ano? Dara, dara. Ang katumpo na ko. Ba? Opo, ha? Ano man? Ha? Oy, si Tyrone! Oh, balikon ka. Okay, mga pa ikaw ni Binji. Paano yung cellphone mo? Ah, ginadi ha. Hala, Inday! Ay, excuse! Ano man? Og. Pila man? Mag-green ko sa table.